Dias kung pagsugod akong gihangyo ang tanan sa pagpanindo. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng balaan nga Diyos, nining timpos kabuntagon. Una sa tanan Ginoo, salamat kayo Ginoo nining kahigayunan. Imong gihatag karon kanamo diin kami mo padayon no sa diha sa panaw sa kinabuhi nga mong pagsangyo sa balaang pulong. Salamat Ginoo sa grasya sa kinabuhi, salamat Ginoo sa grasya ug panalangin. Salamat sa dining kabuntagon. Kadin kami nagapadayon no sa unas tanan Ginoo, sa amoy kami pasalamatan tungod sa imong pagkamahigugmaon sa pagkamangihatagon, imo kami isang tapan sa tanan. Dining kabuntagon karon mapaabsanon kami mga liyaw, maghahanyo kanimo nga ikaw magauban kanamo, maghatag kanamo sa kapistay kubasko sa lawas. Dugang pangkaalam, kalinto, kusog, aron magamit na mo diya sa panaw sa kinabuhi. Nga mo ginapakalagad sa pamilya sa silingban, labaw sa nandiha kanimo Ginoo. Kung diya sa mong pagkarayan, wala sa kabilain may mo, kung wala ikaw, busa, piningbahin na mo sa imuon, nagiya ang mga kulong sa di pa na mo pinibasahon, mag-awit ko na kami sa awit sa Evangelyo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahigugma ako kaninyo. Ingon na ang Mahal, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sa mga natuman sa ang mga sugo sa akong amahan. Ug magpabilin sa iyang gugma. Gubat. Gisultihan ko na kamunini, aron mabakunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong